Lab. Labski. Wait sa mga igso na ako siradaan. Pultahan kay nagpa-aircon ta. Okay, I'm back. Akong gisirada ng door kay nag-aircon ta. Kumusta mga bungahong kabuntagon? A blessed Sunday everyone. Happy Lord's Day. Ako sa ni-share itong live, no? Para makabantay ng uban ba? Kumusta? Kumusta, Igsoon? Atong i-share itong live, Igsoon. Mention yung mga igala sa comments section. And, as always, you can always type at followers, at highlights, at everyone. Maayo atong i-share ni Igsoon. Kalanon sa atong kalag, mensahe sa paglaom. Ako sang i-share mga Igsoon. Praise God. Akong gi-share sa atong page nga atong nabiyaan kay na-restrict man ta dito, no? So ako sang i-share diri, no? Shout out 14 viewers this time. Okay? Bugnaw na. Akong kapakyasan, imong gipasan. So again, mabungahong kabuntagon, mga igsoon, mga higala, mga amigo, amiga, mga kapatid, mga kapuso, no? Mabungahong kabuntagon. A fruitful Sunday morning, no? Happy Lord's Day. And this morning before ko magkarakara o prepare sa akong message igsoon letter, mag-share sa kwari, no? Gusto ko mag-live sa takay. Unya, busy na pud gay ko, no? Wala na ko higayon nga mag-live. But, unya, sa ito ang Sunday service, maningkamot ko maka-live ta. Amen? So, kumusta? Shout out sa mga OFW diha. Mga naka-permanent resident, mga seaman, mga seafarer, tanang mga nagtanaw karon Luzon, Visayas, at Mindanao, ato ang followers sa page nga ato ang for the meantime atong gibiyaan sa kay na-restrict ta dito. Mabungahong Kristohanon 221,000. Hopefully, no, I pray katong tanang followers mo balhin to diri kay diri na ta mag-live. So ang uban nato mga followers dito, dili sila aware nga nanata diri nag-live, no? So mao na nga kinahanglan ako ni siya i-share dito kay dili man nimo notified nila kay wa man sila naka-follow, no? Mao na nga sa mga bag-o diri, I just want to encourage everyone nga mga pagbag-o pa nga ning tan-aw karon nga atong i-follow ni nga page Mabungahong Kristohanon 2.0 para makabantay bitaw ta, ma-notify ta ba nga nag-live na ko kay kung narata naka-follow atong pikas usahay dili ta makuan, no?
kabantay, no? So again, Mabungahong Kristohanon 2.0 mao ni atong new page diri ta mag-live mga igsoon. Shoutouts tanang mga followers nato and viewers nga naa sa lain-laing ahensya sa gobyerno nga kanunay nagsunod og nagtan-aw nato. Shoutout ang tanang kapulisan diha, ang among hepe diri sa Clarin Police Station ug among station diri sa Clarin, ang mga maanyag ug ambungan akong mga higala diri, mga amigo, amiga, mga sir and ma'am sa station namo. Tanano, again, Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong adlaw. Kumusta ang iyong pagmata? Salamat sa Ginoo nga iya na puntang gipukaw mga igsoon. Daghan karon wa nakamata, dili na sila makapamahaw. Kay nga naman, sayo sila ning panaw apan kita iyang gipukaw. No, mamahaw taon niya, no? So salamat sa Ginoo sa gasa sa kinabuhi igsoon, iyang gihatag kanato, no? Taliwala nga bisan usahay masipyata, no? Madagma ta sa kadangog dining kalibutan, but still gitagantag higayon sa Ginoo mga igsoon. To live, to extend ni Lord ang atong kinabuhi, no? So ang shout out day ang tanang mga inmates sa Cebu City Jail. As always, shout out, no? Ang tanang mga warden and jail officer diha, shout out. This coming Monday wala sa ako kay naay mga gamayng naay mga kakulian mga igso, no? So shout out na akong Cebu City Jail. Akong shout out ang tanang mga brad nako diha nga padayon tagabante lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no? Taliwala sa inyong nahitabo karon nga namo ng sulod nga selda. Padayon lang pagsimba, pagdaig, pagpangalagad sa Ginoo kay nakita man na sa Ginoo yung kasing-kasing unya dili babag ang selda, dili babag ang prisuhan aron dili mo panalanginan sa Ginoo. Makita gali sa Ginoo nga kamo karon nga nasa sulod sa selda sa bahay ni Kuya. Makita sa Ginoo nga tinud-anay yung pagduol niya. Siya nay bahala mo hanay mo plastar sa inyong ugma nga mahayag, no? Nay paglaom sa Ginoo mga igsoon. As long as we're still breathing, nagaginhawa pa ta, nay paglaom sa Ginoo, nay pag-asa, no? So shout out na ko da sila si Brad Aris, Brad, shout out unya. Karong coming Monday wala ko unya, ingon to si pastora atong kauban din, no, sa Pusulod nga nag-chat mi gahapon nga next Monday pag yun wala sa jail ministry kay adtom siya to sila Mindanao naay gathering or naay fellowship or convention, no? So sunod pag yun sa dilang kay ba ko ang Ginoo sa nadia naguban nyo. So shout out Brad Aris, Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, Brad Kinit, Brad Ayan ang mayor sa RDC1 man to. Tanan igsoon ni Brad Jomar, shout out sa nasa maximum 19 tanan, no? Mga brigada nga nasudlan ako, maximum 15, maximum 21, maximum 4 of course. And then sa matong uban RDC 1, 2, 3. Basta tanan nga mga brigada diha, tanang mga inmates sa Cebu City Jail, mabungahong adlaw yung tanan, no? Padayon lang ta malagad sa Ginoo. Okay, so pwede na siya mag-start, no? This time we have 43 viewers, so ang uban wala pa kabantay. Kay nay nang tanan ako last night nga pwede ba kuno ko mo chat niya kung mag-live, so akong gi-replyan siya nga. Actually, Brad, lucky man nga. Dili jud ko kabalo kung kano sa ako mag-live kay kalit-kalit ra ni akong live. Busy man gud kay ko perminti, so basta makita gali ko og oportunidad mo kuan ko, pero mao lagi na, no? So mao to nga ingon sa yes, sige murag siman man to, no? So again, salamat sa Ginoo ning laing higayon igsoon, no? Daghan kayong mga tao karon sa lain-laing dapit sa kalibutan nga naning kamot nga makadungog sa mensahe sa Ginoo, pero wala sila higayon. Apan bulahan ta kay karon gitagaan tag another opportunity ni Lord, another privilege nga makapamati tas pulong sa Ginoo. Amen. So anyway, shout out din ako akong team nga tigig sulod sa bahay ni Kuya. Akong team nga nagsigig sulod sa Cebu City Jail. Shout out nako sila si Pastora Ninette, nagchat-chat mi gahapon sila pa, Sister Sheila man to, Sister Jardine, singa tong uban Brother Arturo Flores, Brother Rodolfo Flores, puro na gikan prisuhan na. Actually ang majority ani lagikan jug prisuhan niya mao ni. Sa una napa sila sulod sa prisuhan, sila may maminaw sa pulong sa Ginoo. Karon nga nakagawas na sila, nahimo sila mga lagad sa Ginoo. Nag-uban mi mosulod na po dito, mga kanhi piniriso pero nagwali na sa piniriso, no? Again, shout out sila Brother Rodolfo Flores, Brother Arturo Flores, sila Brad Adsel diha, no? Brad Jerry, Brad Danilo, Brad Louie,
kisa to'y uban ya, sila si Brad Adonis, Pastor Herman Romano from Mandawi, gikag prisuhan po na. Pastor J, no? Shout out, Pastor. Living Water Christian Fellowship, Talisay, gaya po ni siya. So, usa ni siya nakaingon nga nakasulod sa Korea. Isa pa may uban na to, sila si Pastor Jimuel, okay? Basta tanan nga mga kauban ako diya sulod. Wala kay ko nakapamilyar sa names sa uban. Basta, shout out, Living Water Christian Fellowship. Especially ang nasa Kanipaan, Puok, Talisay. Okay? So, let's pray. So, anyway, again, ako mong gi-remind nga, i-mention yung mga higala, mga hinigugma sa atong comments karon igsoon kay nindot niya atong topic karon igsoon about ni sa pagpagamit sa Ginoo kay sometimes daghang kay mga Kristohanon nga gusto magpagamit sa Ginoo pero naay nakababag nila kay nagtanaw sila silang kaugalingon ba nga ordinaryo sila ultimo walay grado ana bitaw or wala ka eskwela Bible school or yabag og tingog walay talento murag something ana bitaw so mao na nga gusto sila willing sila magpagamit sa Ginoo pero naay mga something nakabother nila. So, mao niya itong topic karon. That is why, I just want to encourage everyone sa mga Kristohano na tanaw karon labi na sa mga namoy mga higala nga mag-upang nga nilagad sa Ginoo pero gusto magpagamit sa Ginoo or kinsay na ilhan ninyo nga gusto magpagamit sa Ginoo i-mention ikson para nato ni nga gitawag sa Ginoo, giluwas sa Ginoo niya ganahan magpagamit sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for another blessed opportunity that you have given to us this morning. Thank you, Lord. We adore you this morning. We honor you. We glorify your holy name. Thank you so much for the courage, Lord, nga imong gihatag kanamo Ginoo nga imong tagaag higayon kadasig nga mamalandong sa imong pulong. Before that, so siya mong kasing-kasing Ginoo limpyuhi kini, himo aming takos, himo aming angayan kay imong pulong balaan kini kaayo. Tagay mi kasing-kasing usab Lord nga mapainubsanon, madinawaton, anda mo dawat og correction labaw sa tanan. Willing musunod kanimo kay what matters most is kana bitawng musunod gyud mi. It's not enough just to listen to your word unya ipalabay speakas dunggan apanangita kag mga masinugtanon sa imong pulong kay ang breakthrough ang blessing nasa pagsunod Ginoo. Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon unya tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo. Ikaw lamang ang gipataas karon ini kabuntagon wala mi nag-isa og pundok grupo relihiyon but we lift up only one name, the name of Jesus Christ. Jesus reigns as always. And akong giampo karon Ginoo tanang mga viewers asa nga dapit Ginoo. Ang uban nasa lain-laing kanasuran kutob sa makakita ni makadungog. I pray Lord nga ikaw Ginoo mapamuhat sa ilang kinabuhi, magapanalangin kanila. And also Father God, I pray nga as we listen to your word this morning, ipabati imong gahom, imong presensya, imong hikap ang manifestation sa Holy Spirit. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Let your will be done. This is your moment. Salamat dance kadaugan Ginoo. And I cancel all the works of the enemy in Jesus name. Every distraction nga gimugna sa kaoy ako kaning gibungkag sa pangalan ni Jesus. I declare nga madaugon kami karon Ginoo. Walay makabalda, maka-focus kami, walay laing masentro o ma-focus, maka-concentrate kami Ginoo. Nganha kanimo lamang Ginoo. So again, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus name. Amen. Hallelujah. We have 51 viewers this time, and again, I just want to encourage everyone to share our live today. Kaya ron ang uban makabantay kay ang uban wala pa kabalo nga naata diri nag-live so. Okay, let's start. Kay after this mangandam na po ko. Okay, according to Saint Paul, San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 27 hangtod sa 29. Actually, ako na ni siyang na-share igsoon pero ako ni siyang ibalik for na mga fresh revelation niya. Importante kani nato igsoon para mas maboost pag yun ang atong kadasig confident nga magpagamit ta sa Ginoo. Mawala atong pagduaduha. Sometimes naay mga pagduaduha bitaw. So man ay. Okay. So, kung basahon igsoon, again, 1 Corinto 1:27 hangtod sa 29 nagingon rin pulong sa Ginoo. Gituyo pagpili sa Ginoo sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga malamon. Ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay nining kalibutan na mga salots katilingban, shout out. Tanawa gipili mo sa Ginoo, gipili ta, apil ko ana.
Gibili sa Ginoo ang mga tinamay ning kalibutan na ug ang gipakawalay bili sa mga tawo giisip nilang mahinungdanon. Kapuslanan niadto mga butang nga giisip nilang mahinungdanon aron wala gayoy maka pagarbo sa atubangan sa Dios. Ang Dios magapanalangin simbala ang pulong. So ato na nadungog karon igsoon ang gisulti ni Pablo ngadto sa taga Corinto nga mga magtotoo or mga katawhan, no? Nga iya jud ning gi padayag kanila mga igsoon nga kung ato ni siyang palawman nga ang Dios wala siya wala nagmatter sa Ginoo bitaw kung unsa ta ka ultimo or ka ordinaryo sa pananaw sa uban. Tanawa, first line 1 Corinto 1:27 gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapuslanan. Imagine kinsa tong mga tawo nga kanang gitanaos kadaghanan nga way bili, way kapuslanan, ang uban ri mga tinamay, no? Mga salots katilingban igsoon, no? Mga huyang sa ilang pananaw igsoon, mga ultimo ordinaryo, mao gini ang lakton nga pagkasultian eh. Kinsa tong tawo nga sa pananaw sa uban igsoon, mga ultimo, mga ordinaryo, mga huyang, mga way kaalam, mga way grado, no? Mga gipakaway bili kuno. Mga sinalikway, mga tinamay na adire igsoon, niining kalibutan na, para nila mga walay hinungdan. Gipili sa Dios ngano man aron wala gyud makapagarbo sa tubangan sa Dios, no? So atong makita diri mga igsoon nga si Lord ay he delight to do the ordinary nga mahimo siyang extraordinary. Atong mabantayan diri igsoon nga ang gusto jud ni Lord is willingness, no? As long as we are willing to be used by God, mga igsoon, makita sa Ginoo nga gusto ka magpagamit niya. Bisang wa kay grado, wa ka ka-eskwela elementary or naka-eskwela man ka, unya wa ka ka-graduate, wa ka katungtong og high school, wala ka katungtong og college, nag-eskwela man ka college pero wa ka human ka, pobre ra ka ultimo, no? Nagikan ka sa pamilya nga gikaminusan kay murag ubos ra gyud ba nga na may gitawag og status pod sa mga or level sa mga pamuyo niya, naadyo ka sa gitawag og poorest of the poor, no? Ordinaryo ultimo kaminusan, no? Murag ginabuli ka kanunay ba? Pero abi yung mga igsoon, paminaw mo, look at me, mao na gipili sa Ginoo. Kanang huyang sa pananaw sa uban, kanang gitanaw sa uban nga walay bili, no? Dili ka maog mga instrumento, yabag kung mukanta, di ka mao mustorya, no? Si Moises igsoon, timan ka to, kanga to mustorya pero gitawag sa Ginoo, no? Si Lord igsoon ganahan day mo gamit og ingani nga klase sa tao aron wala daw magpagarbo, no? Kadaghang mga gigamit sa Ginoo karon nga mga waka Kriskuilag Bible School, waka agi training pero anointed kayo, dinihugan kayo, mabungahon kay lang ministry, daghan kay mga kalag na dalas ti ilan sa Ginoo, no? Daghan kay na bless sa iyang ministry, no? So wala ko moingon ani igsoon nga kana bitong akong gi-lockdown ang mga nag-Kriskuilag Bible School, akong gi-lockdown tong mga professional instrumentalist or on something nga na bitaw nga naay kabuga, wala ko mingong gi-lockdown, pero gusto lang ko ipaabot nga ang Ginoo walay gipili, walay gitanaw, dili magmatter ni Lord atong training, dili magmatter ni Lord kung naka-eskwela ba tag seminaryo, dili magmatter ni Lord mga igsoon kung maayo ba ta mo kanta, dili magmatter ni Lord kung at nindot kitag mga talento, mga hiyas. What matters to Him the most is kani jud atong kasing-kasing kung willing ba ta, available ta, unya humble ta, we are teachable, magpatudlo ta, willing ta mo accept og correction kay magunsa man nang maayo kay ka sa tanan pero di na po mo dawat koreksyonan, no? So mao ni igsoon, no? Ang purpose ni Lord nga iyang gigamit tong mga way bili sa pananaw sa uban, mga ordinaryo ra sa pananaw sa uban igsoon, aron daw sa 1 Corinto 1:29, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Imagine Joseph, no? Mga piniriso, shout out. Si Joseph igsoon, ultimo ra to, gikan ba to sa tabay, gihog, gibaligya, gipriso, nahimong gobernador, kabantay mo, no? From nothing to something, from something nga na bitawag disagikan, makaluluoy kayo, ultimo. Kung tanawon nimo igsoon, kaminusan gyud siya kay gikan gud siya prisuhan. Kaminusan siya kay ngano man gihagbong siya, gireject sa iyang mga igsoon, gireject sa iyang own family, gibaligya, gitraidor og kadaghan, no? Tanawon nimo di siya qualified, tanawon nimo igsoon di siya ngayan nga gamiton, pero nahimong gobernador sa Ehipto. Imagine, next to the king, dako kay granggo,
So gipamatud-an igsoon sa pulong sa Ginoo gingon ni Pablo nga tinuod. Nagipili sa Ginoo tong medyo huyang sa pananaw sa uban. Nga murag ang mga tawo walay salig kinsa man ang tawhanan na unsa may iwali ana. Di man nakamao. Kaila ko ng pamilya na pobre ra man na. Ultimo ordinaryo pero gi-raise up ni Lord para magamit. No? Si David igsoon bata ra. Si David igsoon magbalantay ra sa karniro, magbalantay sa hayupan, no? Si David wa kaagi igsoon og mga training. Si David dili qualified. Kung atong tanawon sa iyang mata dili siya qualified nga mahimong hari. Dili siya ngayan kay bata pa way training, yamok-mok si David ultimo. Mabitaw tong wala siya gipresentar ni JC, iyang papa aron dihugan ni Samuel. Ang gipresent ni JC katong mga angayan jud katong mga maskulado, katong mga gitrain mga sundalo niya mga anak. Si David, yamok-mok ra, ordinaryo sa ilang pananaw, ubos ra sa pananaw nila. Gipakaway bili. No? Pero si David ang gipili sa Ginoo. Gikan sa ordinaryo nga bata. Nahimong extraordinary king of Israel. Igsoon. Anointed. No? Anointed instrumentalist. Gidihugan sa Ginoo. Tinuod ang gingon ni Pablo, igsoon sa Korinto. Nga gipili, mas gipili sa Ginoo nga iyang gamiton kadtong mga tao nga sinalikway, tinamay, no? Gi-lockdown, gikaminusan sa uban. Ako igsoon, di lang yun panghambog, glory to God lang. Bago pa ko nga pastor nang alagad sa Ginoo. Di na ko kaihap sa mga sakit kay nga mga istorya nga gilabay nako kay kanilaging ordinaryo ko ultimo ra ko. Unya diri sa toa diri di lang jud di ko ingon nga nanguan tinuod man gid ni daghan man jud kailan ako. Wa ko kahuman og Bible school, wa ko kahumag seminaryo ning nag-start ko kadiyo tra naabot ra ko midterm. Sa Pilmiro na ko na nga kuan midterm niya. Conflict jud kayo kay ako nga pagkalagad sa Ginoo, glory to God lang kadang daghang kay kog schedule man ko, daghang kay kog invitation. Daghang manawag na ako nya busy ko so ma-conflict siya sa exam, ma-conflict sa ako ang study. Ingnan ko sa kong papa, ayaw lang eskwela og seminaryo, ayaw lang eskwela og Bible school. Kaya kung papa, gikan man po og Bible school. Kuha na kong papa, ikson, usa sa instructor sa Bible school. Kunya, ayaw na lang kay gitawag ka sa Ginoo, gidihugan ka sa Ginoo. Kabalo ko nga naay naani mo nga wa sa uban. Although naay naa sa uban nga wa nimo pero pinasahi ka, giingnan ko sa kong papa ba. Pinasahi ka, gitawag ka sa Ginoo kay napa ka sa tiyan sa imuhang mama. Ako na kang giampuan niya. I declare nga mahimo jud kang pastor. Mao na nga sige pagkag-eskwela dag Bible school niya tukhang man to. Kato man tong time ni Duterte. Eskwela ka dag Bible school imong mga amigo, mga barkada nga matay, nagipampusil na, nga priso na, nga rehab na. Wala ka dungog sa pulong sa Ginoo. Mayon mo buhaton, muundang ka dia pagsugod na dagwali halawali mo to maison siko wali. Pero daghan gyapon kay kung mga madungog nga murag kaminusan ko kay siyempre ang uban majority kasagaran mga pastor graduate og seminaryo. Wa sila ka-graduate og seminar pero naa sila mga training bitaw, mga discipleship. Ako miagi bisag usa nga na igsoon. Wala. Wa ko laing gisaligan ng Holy Spirit. I claim the word of God ning ingon ang pulong sa Ginoo nga the Holy Spirit will teach us. Wa ko laing gipanghambog, ipakasigarbo, igsoon gipataas giisa ang Ginoo ra. Wa ko'y Bible school giisa, wala ko'y training giisa si Lord ra. Ug ako nakita igsoon nga tinuod gyud ay nga bisan wala kay training, wala ka kahuman seminaryo, gamiton ka effectively. Na something nga gibutang na si Lord nimo nga effective ka as long as teachable lang ta, as long as we spend quality time with the Lord. Kaya ako igsoon wala jud ko'y angay panghambog unsa may panghambog nako akong pag-adik-adik. Hinoon akong ipanghambog igsoon milagro sa Ginoo. Kung kinsa ko sa kaniadto. Pero ako nakita igsoon nga daghang kay man na bless, grasya sa Ginoo. Daghang mga kriminal, ang uban drug lord, hitman, mga prostitute, ni doon sa Ginoo niya. Ako gigamit sa Ginoo, grasya sa Ginoo may ako, no? So ana din ko nga tinuod jud nga verse o nga ang Ginoo mo gamit jud bisan kana bitong mura bitaw ka og ultimo lang, ordinaryo ra ka ba? Kay kumpara sa uban mga bishop na guna. Ako igsoon daghan ko kay daghang igayon nagwali ko nga pila ka libo maminaw niya nay usahay nay mga bishop mananaw nay mga banggiitan mga doktor na mga doctor of divinity, doctor of theology, maminaw na sila wali na ko kinsa ko nga nagwali nila ultimo ra wa ka graduate og Bible school unya. Ako pong na-realize atong niaging last week kato bitong nagsugod na marong kumpanya
sa eleksyon, di ba? Ako may grasya sa Ginoo jud ako gipili nila nga muwali sa mga candidates, no? Kauban ni Father Dines, duha mi pari og pastor. So nagsige ko pamalandong nga daghan man kayo diri. Wala ko gipataas kung kagalingon igsoon pero nagsige ko pamalandong mga daghan man kay naa diri nga mga banggiitan kay mga ana lang ba I'm not comparing myself to other minister, to other pastor, but for me is maka-amaze lang si Lord. Maka-amaze kay kinsa ra ko. Nganong gipili ko, no? Suod kay mi nila mayor tanan diri police station nya. Nganong ako may gipawali ato nila mga abogado ko to. Dahil mayor, mga banggitan to pero usa ko sa gi-select aside ni Father Dennis diri sa Clarin nga mo share nila. And then after that na pa yung feedback giduol ko na iniduol na ko nga kandidatos kagawad na blessed daw kay sa akong gi-share. Ana bitaw ko wow. Kinsa ko ultimo ra adik-adik sa una mamaligyag siya bo. Sa una mahadlok og pulis karon tigwali na sa pulis murag something ana bitaw. Nga how come nga naitabo siya? But if we try to dig in or to interpret deeper ani nga word igsoon nga atong gibasa karon, tinuod jud ang Ginoo magpili atong mga tao nga murag ultimo sa pananaw sa uban. Way training, ordinaryo lang. Mga tao nga kaminusan, pobre, way grado, wa ka graduate. Amen. So, kamo rin nagtanaw mga igsoon. This is for you. Basi naay uban din nagtanaw nga wa kay salig sa imong kaugalingon, mao ni mensahe nga makahatag og confident nimo, maka-boost sa imong confident nga magpagamit ka sa Ginoo. Kay kung tan-aw nimo sa imong kaugalingon, ultimo ka, ordinaryo ka, wa kay katalent-talent, no, gipili ka sa Ginoo. Si Lord ganahan mo gamit og ingana nga tao. Kay diha mapakita sa Ginoo iyang milagro, kay makurat man dilo. Di ba mao ra man eh? Di ba mao man ning tawhana sa una? Di ba yabag man ni nahimo namang worship leader? Di ba di man ka mao og mga instrument karon mo keyboard, mo drum na, mo baho na. Di ba di man ka mao mo istorya sa una, mauwaw man ka kusog na ba, kuyaw na ba ni mawali ka bantay mo? Gipili sa Ginoo ingana nga tao. Again si David igso ultimo ordinaryo. Ultimo ordinaryo daghang kay mga professional ato nga mga sundalo. Ibin ang hari pero si David maoy gipili sa Ginoo nga mo patay ni Goliath. Goliath igso na pildi. Amen. Akong balikon ni sa reels nako. Katong miracle igsoon nga gipakaon. Gipakaon ni Jesus together with his disciples ang more than 5,000 people. Di ba? Di sa ato nagikan sa gamay ng bata. Again, ordinaryo. Ordinary child or sa man na boy. Bata lang igsoon. Ang bata ato igsoon ato nga time nagdala og 2 ka isda og 5 ka pan katinapay. Nakitaan sa mga disciple magtutudlo mao ni di ay bata diri nagdaog kuan ari na, no? So tungod atong bata, kinsa atong bata ultimo bata no? Bata siya murag dili angay tagdon kay bata. Dili angay siya igsoon nga tawag na. Dili angay siya igsoon pagkadak-an bitaw tagagdakong pagtagad bata lang. Bata is just a boy. Pero may hinungdan nga napakaon tong mga gigutom nga mga katawhan. Napakaon ang more than 5,000 people na pay mga nabilin nga mga bukag igsoon. Ang miracle ni Lord ning manifest, ang milagro sa Ginoo igsoon, ning lihok pinagi atong 2 ka isda ug 5 ka tinapay. Disagi kan sa ultimo, sa ordinaryo, sa batang gamay. Imagine, tanawa. Mao na igsoon, no? Mugamit ang Ginoo bisag mga ultimo, mga dili angay gamiton tinamay bata ra na. Dili siya deserving. Dili siya takos, dili unta siya angayan. Pero tungod atong bataa, napakaon ang sobra 5,000. 5,000 ka mga katawhan. Wow. The miracle of God ning manifest siya. Ning lihok. Pinagi atong gidala sa bata. Ang bata may nakaingon. Diba? Ingana, ikson. So, ari punta sa mga disciples. Majority nila mangingisda. Kinsay pilmirong gitawag sa Ginoo, mangingisda. Sunod mo nako, Pedro, Juan. Kay tudluan ko kamo unsaon pag panagat og tao. Atong time nanay mga tao dito nga graduhan mga suwito og balaod ni Moises sa balaod igsoon. Nanna dito. Pero nganong gipili sa Ginoo tong mga ultimo, mga mananagat, mga panday. Tinuod ang gingon ni Pablo.
mas gipili sa Ginoo tong huyang sa pananaw sa uban, ultimo, ordinaryo, piniriso, sa pay uban diha, way grado. Magkanga-kanga mo istorya, murag si Moises, ba? Kipili sa Ginoo tong mura bitaw og walay bili, tinamay. Gi-lockdown, gikaminusan, aron iyang ipadayag iyang gahom. And imagine, kay bawo na ta igsoon, until now, nagsunod ta sa tudlo sa mga apostoles. Pero mga ultimo ra na sila kaniadto. Gipili sa Ginoo. Amen. So walay rason nga di ta pagamit sa Ginoo. Walay rason nga dili ka mutubag sa tawag sa Ginoo. Walay rason nga natay alibay, Pastor, Brad, wala ko'y grado, wa ko'y kabangkaagan sa Bible. Ako wa ko'y kabangkaagan sa Bible, pero ako na ning gibasa, balik-balik, sige ra kog basa, balik-balik. From Genesis to Revelation yan, nangayo kog lamdag sa Espiritu Santo, nagampo ko hantod, nakasabot ko, kay lisod man ni sabton kung kita-kita. Ingana ko sa una, Lord, sao man ako ni pagwali, Ginoo, ultimo na ko. First time ko nagwali igsoon sa speaker ko sa Bohol on Fire. Before that was 2015, if I'm not mistaken. 2015 or 2016. Daghang kay tao, puno kayo ang cultural center sa aring Clarin, Bohol. Puno kayo, tunga, napod sa kilid sa mga hagdanan. Ratol ko, hunahuna na ko, daghang kay naminaw na ko, mga banggiitang pastor. Daghan kay naminaw na ko ron, mga well-trained, mga theologian. Saon man ako na, daghang tao. Kinsa naman ko Ginoo. Puro kong nagkurog, nagstorya. Pero yun ko, Lord, ikaw bahala. Ginoo, imo kong gitawag, Ginoo. Ikaw na yung problema, ning gibati na ko karon. And then, nagwali ko, ning kusog kay manifestation sa Holy Spirit. Actually, grabe ang manifestation na to. Kay, I remember, ang mga pulis uban, ming tanaw kay ang amo adri cultural, then Tapad Police Station. So pag altar call na ko, kusog kay manifestation sa Holy Spirit, glory to God lang dihay, nanutong ubang mga pulis nang liili kay di man to'y naslain. Nga na ba niya, wa mo to tuyo ay, so di man ko higli ko ano. Automatic ra na nga na ba, so di tingan sila nga nang hilak ano abot dito dapit pultahan. So ingon ko kuyawa si kuyawa Lord no, ingana gid si Lord igsuon. Bas bisag ultimo ra ta, ordinaryo ra ta. Murag ipakaway bili ta, tinamay ta, no? Murag ikaminusan lang ta sa uban tungod sa tong status, tong kinabuhi. Wala tay talent igsoon. Basta makita sa Ginoo nga willing ta. We are available, andam ta pagpagamit niya. Gamiton jud kaniya effectively. Kinsa ra man ko nga baga kay now nga matubang ninyo diri sa Facebook. Mauwa ko kamera no? Pero nganong natingara ko igsoon nga piti ko bagaag naong pila na kabuk miduol na ko. Mga hippie pagani sa pulis. Mga amigo na ko mga kapulisan, moingon sila nako, "Bird, saon na yung istorya nimo nga? Di man ka mauwaw ka nang kalmar kay ka ba kanang mura ragway tao, mura ragwa na minaw nimo ang si mayor, wa na minaw nimo ang gobernador. Mura ragwa na minaw, mura ragwa sa tubangan nimo ba mga abogado man mga kuyaw mo na. Nang natong provincial director na minaw sa imong speech dia. Relax ra ka. Tinga sila. Wa sila kay bawo mga igsoon nga. Ang tanan Ginoo na ni plaster ni bahala no. Kay basta lang magpagamit ano. Si Lord mga igsoon mao ni timan nagpili atong mga tao nga tinamay. Mga tao nga gikaminusan nga para nila ultimo ra ta. Nagpili sa mga tao nga huyang aron wala kunoy magpagarbo. No? Aron wala gayoy magpagarbo sa tubangan sa Dios. Wow. Amen. Ana ra na igsoon, no? Basta willing ta. So, in other words, mga igsoon, wala tay rason nga dili magpagamit sa Ginoo. Kung gamiton magaling sa Ginoo tong mga ultimo, samot na tong mga professional graduhan, no? Samot na tong saktog training, as long as we are willing to be used by God, then God will use us effectively. As long as we are teachable enough, we are humble, magpatudlo ta, no? Gamiton tas Ginoo effectively. Kanila nga verse igsoon gi-intended di siya sa mga huyang, mga way salig sa ilang kagalingon nga. Naba kay maminaw nako nga gikan man ko prisuhan? Naba kay maminaw nako nga namaligya man kog syabo sa una? Naba kay maminaw nako nga wa man ko'y grado, pobre nako? Naba kay maminaw nako nga nakapatay na ra ba ko? Naba kay maminaw nako nga ex-convict ko, nang rape ko sa una? Naba kay maminaw nako nga mauna naay maminaw? Unas tanan gipaminaw ka sa Ginoo, gitawag ka, gipili ka.
Pananaw nimo sa iyong kaugalingon igsoon, huyang ka, ordinaryo ka, ultimo ka, dakong tao ka sa pananaw sa Ginoo. Ang pananaw sa mga igsoon ni David niya usa lang ka boy, bata, pero ang pananaw sa Ginoo ni David, hari ka. No? Ang pananaw sa Ginoo sa ubang tao ni Joseph igsoon ex-convict na priso, kriminal, pero ang pananaw ni Lord niya, no, you will become the governor in Egypt. Lahi ang pananaw sa tao ug pananaw sa Ginoo. Again, lahi ang pananaw sa tao. Lahi ang ilang opinion diha nimo. Lahi pod ang gisulti ni Lord nimo. And what matters the most is what God tells you to do. Gitawag ka sa Ginoo. Sa panahon karon igsoon nga ang kalibutan karon, kita nyo mga katalagman, mga linog, okay, kita nyo, ug ang kagubot, kita na to. Igsoon, wala na rin panahon for me lang, no, nga magsige pa kag pangandoy og training, no, as long as just say yes, Lord, gamiton kas Ginoo. Dinaliay na ron igsoon. Dinaliay na ron. Lahi ang panahon karon. Yes, nagkasaka ang dautan unsay gihimo sa mga Kristohanon. Dapat nagkasaka ron ang evil ang dautan. Kita pod mga Kristohanon, gipaspasan na tog sangyaw pulong sa Ginoo. Dili kay ning kapit as trending la kuyawo. Daghana na kriminal ron, grabe mga adik-adik ron, mag-live naman, kuyaw naman kayo, grabe, kagubot ron, anong gipriso na si Tatay Digong, anong gidako, daghan kita, ug mga gitanaw ba, nga mga pangitabos kalibutan, nga dapat kita, Kristohanon, concern tas kaluwasan sa mga tao. Dapat igsoon, di ta magpalipat, aning unsay pangitabo karon, paspasan na to ug wali, paspasan na to ug paggamit sa Ginoo. Paggamit Amen? Again, watay rason nga mobalibad. There's no excuses, there's no alibi. Umingon ka nga, wako'y talent, di ko kamao mo gitar, di ko kamao mo ingani, di ko kamao mo wali, wako'y grado, pobrera ko. Napay mas maayo na ko, no, sayop na siya nga panghuna-huna. Ang mayo ni mong buhaton, sama ni Isaias, niingon siya, here am I, send me. Gitawag ka sa Ginoo. Nganong nakadungog ka ani nga mensahe karon. Kay gitawag ka sa Ginoo. Gitawag ka sa Ginoo. Bisan ni balibad pa ka ang iyang pagkatinawag, ang imong pagkatinawag wa mausab. Gipaabot ka sa Ginoo, gihuwat ka kay gusto sa Ginoo nga in this end time harvest of souls, usa ka nga gamiton sa Ginoo. Pwede ba ka maingog? Yes, Lord. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for your word this morning. Salamat, Holy Spirit, sa imong presensya. Sa imong mensahe, Lord, salamat kayo. Imong gipahinumduman nga wala mi rason nga mobalibad. Nga dili pwede mahimong alibay or pasangil nga di mi kamao. Ultimo mi, pobre mi, way grado. Apan imong balang ang imong pulong nagingon karon Ginoo nga mas imong gipili ng mga di kasaligan sa uban. Pananaw sa uban way bili, pananaw sa uban ultimo ordinaryo, tinamay, salots katilingban. Apan imong gitawag. Imo nang gipamatud-an Ginoo daghan kag mga alagad nga ultimo pero nahigigamit nimo extraordinarily. So Lord God, I pray kani nga mensahe Ginoo makabos, makahatag og dugang kadasig kaisog namo nga magpagamit nimo. Regardless among situation, magpagamit mi nimo Ginoo. Regardless among status, magpagamit mi nimo. Kay sama sa imong giingon sa imong mensahe karon Lord, gipili nimo ang huyang sa pananaw sa uban. Gipili nimo ang ultimo way grado. Tinamay sinalikway, gipakaway bili. Aron walay makapagarbo na sa mga tubangan. Kay way laing gipanghambog namo ikaw lamang Ginoo. Holy Spirit, thank you so much for the conviction. Thank you for your presence. Salamat kay Ginoo. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now. Padayon ka pagkupot silang ginabuhi. Padayon ka pagpanalangin kanila, Ginoo. Padayon ka pagtagbo silang panginahanglan. Padayon ka maghatag og solusyon sa ilang problema. Tagay ka sulbaran, Ginoo. Padayon paglihok ang imong milagro sa ilang sitwasyon karon. Unsa man nga area sa ilang kinabuhi karon nga need nila ang milagro, Lord God, mo manifest ka diha napita, Ginoo. Palihuka imong milagrosong kamot, Ginoo. Mamuhat ka Ginoo sa ilang kinabuhi karon, tabangi sila tagay dugang kusog, tagay kalinaw ilang hunahuna, tagay kadasig nga mga lagad nimo, kadasig nga magpagamit nimo. Lord God, akong gi-lift up ang tanang viewers nga naha kanimo. You know their needs right now, you know their situation. I don't know about them, but everything Ginoo is naked in your sight. Everything Ginoo klarong-klaro sa imong atubangan. Walay malilong, walay matago kanimo. So Lord God, unsa man ilang mga di kinahanglan karon tagbua, ilang problema karon solusyon ni Ginoo. Ilang ginid karon nga milagro hay Ginoo. Tuguti mong milagrosong kamot mo manifest mo lihok sa ilang sitwasyon karon. In Jesus mighty name.
And right now, Lord, among giangkon ang kadaugan, among giangkon ang milagro, giangkon namo ang kaibulungang butang nga gikan kanimo. Gidawat namo ni Ginoo uban sa pagtuo. Himua lamang ning kapiyalan ang ayan takos kasaligan. Mao kini nga among pagampo amahan. Amo gining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo imong bugtong manluluwas. Amen ug amen. Again, happy Lord's Day everyone. So, I guess it's time to prepare na. Thank you for being with me. See you next time. Later. Mag-live ko sa akong message igsoon niya sa simba, no? Kay gitagbo pud sa Ginoo ato ang panginahanglan, di nay grasya sa Ginoo nakapalita og ang speaker bitaw nga medyo tinaw siya, nindot og reception ba, nindot og ano. So salamat sa Ginoo akong ibalik ang tanang dungog ug himayas tumbuhi nga Dios, and I just want to encourage everyone to subscribe sa atong YouTube channel anyway, kay 30 days ra ma-delete ni nindot ni nga mensahe so no. Makaboss ni sa atong confident nga magpagamit sa Ginoo. And pwede sa nato i-share atong live igsoon. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Yeah, ang atong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. Sa wala pa makasubscribe, please do subscribe Freira. This is for the glory of the Lord, no? So, sa mga new followers, welcome kay mo nga page. Please follow Mabungahong Kristohanon 2.0 kay diri na ta mag-live. Katong ubang mga followers nato sa atong page nga kung gibiyaan kay na-restrict man ta. For the meantime, nata diri, no? Sa Mabungahong Kristohanon, 221,000 followers to. Pwede mo mubalhin sa ta diri. Kung mubalhin ta diri, kay naa ko diri mag-live kanunay. Again, Mabungahong Kristohanon 2.0. Naa ko diri igsoon. Okay? God bless everyone. Keep safe. Happy Lord's Day. I pray that today is gonna be a fruitful day. Mabungahon ni nga adlaw. Panalanginan tas Ginoo igsoon. Nay solusyon sa atong problema. Puno ni sa kadaugan karong adlaw. See you next time. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless everyone.